Dara mga idol, namo ga request ani nga magmukbang taning saging nga kardabang hilaw ba. Si Dudong Mar. Sulayan na to ni. Makaya ba? Tay sasawan nga ako no, suka, sili. Sulayan na to ha. Try ra. Yeah. Pwede kay mga idol. Suka draw, may sili. Itong isulayan ng challenge, yung ipa-challenge ni Dudong Mar. Dara Dudong Mar, buwan na gasto ni Dudong Mar nata maglungag-lungag pa ni Ritsura. Sausaw sa suka, may sili. Lami siya, crispy kayo. Crispy siya. Crispy. Crispy kayo no.